opinyon gikan sa grupo sa pagkamugihan. Maayong buntag sa tanan, gikan ako sa grupo sa pagkamugihan. Nagatuon na ang pagkamugihan mao ang gikinahanglan aron makahuman kami sa among pag-eskwela. Maayong buntag sa tanan, kami ang grupo sa pagkautukan nga nagatuo gayod na ang pagkautukan mao ang labaw nga hinagiban aron makalampos kami sa among pag-eskwela. Kapugihan samtang nagkadugay ang pagtuon, nagkadaghan ang angay buhaton. Kung dili ka magpugi sa pagpamuhat, dili ka makahuman. Pagkautukan o samtang nagkataas ang level sa atong grado, nagkataas pud nga paningahanglan sa hunahuna nga angay ihatag diri nga magamit ang atong pagka-maalamon aron mulampos ta sa tanan natong buhaton. Wala ka mo kahibalo na daghan ang nangundang tungod sa kalayo sa eskwelahan. Pagtuon kung walay pagtugi, walay kalampusan. Nasayod kami ana apan kahibalo kami kung unsa gayod ang tinudyan sa ilang pagundang tungod kay dili nila makaya sa ilang una ang pag-eskwela mao nang niundang. Daghan ang ilampos sa pag-eskwela bisan tuod wala sila'y igong kwarta apan naningkamot aron makapadayon og eskwela. Diha na magamit ang imong pagmaalamon kay kung ikaw utukan daghan ang muhatag og 100% scholarship aron mapadayon nimo ang pag-eskwela. Tungod sa pagkakugihan, daghan ang nitrabaho sa buntag o ni-eskwela sa gabi aron makalampos sa pagtuon. Ato sa papahulayon ng atong mga kabataan. Nalungod na nato ang nagkalain-laing opinyon gikan sa nagkalain-laing muna sa kabataan. Ang uban gikan sa ilang obserbahan o uban gikan sa ilang experience. Karon atong padayonon ang pag-diskurso. Ihatag nato ang higayon sa grupo sa pagkautukan. Pagkautukan ang kapital aron mo lampos sa pag-eskwela. Kung si bisan kinsa na magpugi sa usa ka butang nga iyang gustong kabuton, sigurado ang kalampusan. Ang matag bata dili lisod ang iyang pag-eskwela kung siya utukan. Dali ra kayo para sa iya ang mga leksyon o kalipayon siya mupadayon sa pag-eskwela kay nasayod siya na kaya niyang
mahuman ang kantuon o sa pagkautukan ang kinahanglan sa kalampusan. Natapos na ang oras na gitagal sa pagdiskursuhay o pagbinayloay sa mga kolong ideya sa atong topic. Aron makahuman ng eskwela unsa ang gikinahanglan, pagkakugihan o pagkautukan. Unsa kaha ang masulti sa atong mga hurado nga gikan pa sa nakalain-laing grado sa atong tulumaan. Atong paminawon ang katapusang punto nga ikahatag kanalo sa usap sa mga hurado. Atong sugaton o palakpak si Sir Christian Rizal. Okay. So, maayong buntag mga bata. Okay, so nalipay kayo mino nga ana kining maong inyong activity kining ani. So pagpakita sa inyong hibalo o mga kaalam. So nalipay po mi sa inyong mga tubag. So ang mga tubag nato diri sa pikas grupo puros tama. So walay mali. No? Ang pagkakugihan o pagkautukan, wala ka na siya o ka ng mag-asawa. O ito na to, kung mukhaot ka, kung sana o tinidor, na paris bila siya uban, hindi siya dapat bulag. So dapat atong una-unaon, dapat atong butang sa itong utukan, sa ito ang alipatakan, nga ang kakugihan o pagka-utukan, dapat na siya muna ato ang batunan. Kung kita mupadayon sa ito ang pagtuon, kung gusto ta mong kampot o kanang taas na edukasyon. No? So ato ang ato ang ibutang sa ito muna-muna, namubi na siya ang ato ang sundon. Kaya kung mauna ang ato ang practice, muna ito mabuhat sa matag adlaw, so taas bila ito ang makapot. No? So daghang salamat sa inyong ipakita karon, alipay jud kayo isip matutudlo nga ang inyong mga ideya o ang inyong mga pagsabot murag hanas na jud, no? So daghang salamat o katulang. Ato na pong paminawon. Ma'am Matag, Pidilina L. Matag. Mayong buntag sa tanan o dako kay ko kalipay ba kay makit-ana ko ang ato ang bunga sa mga bata gikan sa grade 1 ubay-ubay gid sila naghatag sa ilahang paghatag sa ilahang kahibalo tungod diining ilang debate. Okay, kung ako ang ipahatag og grade ngadto sa inyo 100% yun mong duha ka grupo nga naman. Kay isip ka, dili dapit sa pagkakugihan, ang inyong mga depensa, no, sa inyong tubag, haom o gusto gayod na mahibaw-an po sa pikas na grupo. Kaya dili po sa pikas sa ilang pagkautukan, hanay po kaayo ang ilang tubag. So, naagil sila pagdepensa sa ilang tubag, ganong dapit sila sa utukan. Okay, sumala sa inyong nahibawan, kamutanan, kamo may naghimo ni ining inyong mga grupo, ay manghinaot ko nga kamutanan nakasabot sa inyong kanang gibarugan nga pagkaupugihan, asa na bitong pagkapugihan diri? Mataas ang kamot. Okay, ang pagka-utukan. Okay, so atong palakpakan, ako ang pagpasalamat kaninyo nga pinasing-kasing gayon. Sinapunta nga sa kanunay, di na ninyo malimtan ang inyong tema sa karong kabuntagon. Daghang salamat. Daghan kaayong salamat mga hurado sa ilang mga lindot kaayong mga panghuna-huna. O karon mga bata, nadungog na nato ang nagkalain-laing opinyon. O
punto sa giinguna sa atong mga hurado. Sa pagkatugyan ug sa pagkautukan, ana sila kinahanglan daw dili kini magbulag. Kailangan ni mag-uban aron makabot ang kalabutan. Sama po giingon ni Ma'am Fidelena L. Mata, kinahanglan nga atong itapik karon dili ninyo malimtan. O inyo kining i-apply sa inyoha kinabuhi. Karon, unsa man inyong gibati sa dihang gihimo nato ni? Sa imong gibati? Nalipad. Nalipay. Kisay parihan niya nalipay. Very good. Anong nalipay man ka? Ha? Anong nalipay man? Kaya na, ingon na naman. Kay naingon niya ang iyang mga ideya. Aside sa nalipay, unsa pa inyong gibati? Kulbaan. Ano mang nakulbaan? Kisay makaistorya. Pareho ba mo sa gibati ni Samia? Nakulbaan po ba mo? Ano nakulbaan man mo? Mahadlong mo kung unsa ang nakadiri pinadungog. Unsa iingon. Kulbaan daw sila kung unsa ang ilang giingon. Apan mga bata, naa ba mo'y nakatunan karong adlaw? Okay. Kaya nakaman dahil may nakatunan, inyo ka nang isulat. Unsa inyong gibati o unsa ang inyong nakatunan. Mao kini ang inyong buluhaton sa balay. Unsa ang inyong gibati sa dihang nahitabo ang debate? May nakatunan ka ba? Isulat kini sa inyong ESP notebook. Ano dabay mga pangutana, mga bata? Kung wala na, akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog aron sa atong ampo. Dugo ang atong ulo kung magpasalamat ta sa atong Ginoo. Ginoo, labing gamhanan, daghan king salamat sa imong higayunan nga imong gihatag karon. Diin kami gihatagan imong maayong hunahuna aron masulti namo ang mga ideya nga nasa mo hunahuna ug kasing-kasing. Kining tanan, Lord, ang gitugyan niya kanimo. In Jesus' name, Amen. Babay na mga bata. Okay. Bye-bye.